We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso, og thank God it's Friday! Ato sang kamustahon ato mga kapuso sa Glan ug Kiamba sa Sarangani Province. Sa may buntag. Mayong buntag Sabjil, ato sab kamustahon ang mga taga Las Nieves ug Nasipit sa Agusan del Norte Province. Mga kapuso, karong buntaga ubani ako sa kung unang suruyta kung asa atong gisalom ug gilangoy ang majestic Sinulong Falls and Bulao Cold Spring dinhi sa Cagayan de Oro City. Perfect kini nga lugar nga adtuan labi na sa mga Cagayanon ug mga lokal nga turista labi na karong panahon sa ting-init. Atangi ka na mga kapuso. Wow, dapat ito lang atangan mga kapuso unya taon-taon. Samtang say, ato sa makauban ang usa ka Mindanaoan visual artist. Diin, napasigarbo na ang iyahang mga obra, dili lamang dinhi sa Pilipinas, kundi lakip na sa laing nasod. Atong mas ila-ilahon pa, si Anoy Katage. Og makauban sab na ni Resi sa Besto, si kapusong Christopher Martin. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga dunay bag-ong ginatukod nga tourist attraction nga ginaatangan gayod sa Magsaysay, Lanao del Norte? Kini ang higanteng estatwa sa character nga si King Kong. Aduna kini gitas-on nga 35 feet ug gibug-aton nga 2 tons. Nahimutang kini sa Hardin de Racma nga una na natong na-feature dinhi sa At Home with GMA Regional TV. 5 ka bulan ang target nga mahuman ang konstruksyon sa replika ni King Kong tungod sa makuting detalye niini. This Friday morning mga kapuso, let's get inspired sa istorya sa usa ka Dabawenyo visual artist. Diin ang iyang mga obra tatak Mindanaon gayod nga na-showcase na sa international exhibits. Ato makauban, si Anoy Katage. Bayang buntag, Sir Anoy, ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Ay, good morning, Jel. Maayuman. Naalang sa balay, permi. Og Sir Anoy, una pa nato hisgutan ang imong career isip usa ka visual artist. Gusto na mo masayran kung kanus ba ka nagsugod nga nahilig sa arts? Actually, nagsugod jud ko, wala pa ako nag-eskwela. Actually, kung say makitaan ako nga sceneries or mga nasa comics or nasa TV, pero black and white pa that time. Mahilig jud ko musundog og mga images. So, 3 years old, nag-drawing na ako. 4 years old, gina-develop na ako. Murag siguro, hatag yun sa Ginoo nga talent. Wow, at a very young age, no, nakitaan na gid ka og potential sa natad sa art, sir. Apan, paunsa ba nagsugod ang imuhang journey isip usa ka artist, sir, o unsa ba ang sagad inspirasyon nimo sa imuhang mga obra? Expose ko sa una sa Lumad area. During sa akong immersion sa una, late 80s o early 90s, medyo nakaabot ko sa sitwasyon bitaw sa kabukiran sa Mindanao. Naapat tong mga harassment gali, discrimination sa mga IPs. Mismo ako experience nga naay mga land grabbing, naay source sa mining. Katunga time, na-timingan po nga na-display sila, napod mi dito. Pero naapil na document sa akong utok ba nga, uy, inani din na sila, murag usay makalungkong sa inyo sa una kung wala pa ako na-expose sa bukid. So dito na ako na-conclude ang tinuod dito diyan. Pero pag ato na magbukid, wala pa ko thinking mag-paint ko. Kundi natigom lang na ako na siya. Siguro nag-start ko mga 1983. Then dito na ako na akong journey sa akong pagka-visual artist. Naka-launch ko og one-man show sa Marawi City, 1989. Pag after ito nga one-man show, tuloy-tuloy na siya. Isip usa ka visual artist, Sir Anoy, nahimong reflection sa tinuod nga panghitabo.
ang imuhang mga artworks ug sa pila ka tuig na nga nilabay nga nagmugna ka og nagkalain-laing obra asa na kini naabot, sir? Wow. Actually, isang diri lang ta sa local pero maabot na gid ang panahon nga nagi-pitar sa ibon outside sa Philippines. So, na ako inaabot na sa Sweden, sa Germany, US. Karon sa Diyos, nakaadto ko sa Singapore, nakaadto ko sa Malaysia. Ito akong last na international na show. Pero mostly ito mga invitation na magpadala ng artworks. Pero at least ako artworks, nakagawas, bisagara ko sa Pilipinas. So in general, duha lang yung country akong nagtuan na ako dito, Singapore o Malaysia. Wow, good to hear that, sir. No, I'm sure proud kaayo mga Dabawenyo nga napasigarbo nimo ang Tatak Mindanaoan artworks sa international galleries. Ako kay ang garbo kay ang pinaka-ganahan ako kay kurang na-educate po dato sila sa ako as Mindanaon. So napakita na ako dito nga naapoy mga sitwasyon nga wa nila nakita. Inana pag ka-rich ang kultura sa mga IPs sa Mindanao, o Philippines kay tungod po sa ka-detail sa akong trabaho, ang meaning nako is inana ta ka-rich ang atong kultura in terms of kanang dances, rituals, naa pa sa ila po during sa interaction na-share na ko nga karon nag-exist pa na siya ng mga practices sa atong mga kada tribe sa atong mga IP sa Mindanao. So napasigarbo po na ako ba nga na-expose po sila through my paintings, artworks na nakita nila nga inana pa tayo diri ka-rich. Isip Mindanaoan, Sir Anoy, we are grateful sa imuhang kontribusyon sa natad sa visual arts kay tungod niini imong gihulagway og gi-picture out ang istorya luyo sa mabulokon nga tradisyon sa Mindanao. Apan karon ba, sir, nga nakasinati ta og kining pandemya, isip usa ka visual artist, paunsa ba mo naga-cope up sa pagpadayon sa inyong paggama og artworks? Lagi labi na karon nga pandemic, sus dagko kay epekto ni sa mostly sa mga artist. Na minus-minus baya po ang kuan, mga shows, mas sama mo mas gwapo mo kung effect kung naka-physical ang sit-up. Na makita agad direct sa mga tao ang inyong mga trabaho kay mas mapil. Ang advantage lang po sa amo karon sa mga ako libanan po sa kauban kapwa artist. Ang among mga trabaho sa una, nawa pa na tiwas. Nahuman, pinarawan din balay, og naka-produce po ko og daghang artworks. Imagine ka, karon almost 1 year, naka almost 80 plus ko ka artworks. Madagko ug gagmay na ako'y nahimo sa lain-lain pod nga forma, naay sa sinina, naay sa pantalon ug naay sa mga bisag sa mga sakyanan. So moto na yung mga disadvantage na po yan. Wow, great to hear that, Sir Anoy, no? Ug I'm sure daghan ang inspiring mga artist karon. Sa mga nagsugod pa lang sa maong craft, sir, unsa ba imuhang mensahe alang kanila? Siyempre sa mga baguhan, create ka og kanang sarili nimo nga style. Pag-agyan sa nimo ang mga basic. Actually, pinaka-basic, practice lang gina siya. Sige din mong practice. Makasarili ka man og imong style. Ka-establish mo kag pangalan na namo ka identity nga. Ikaw ni. Siyempre, last time mo, wala kita sa bisyo. Lingog ko sa inyo kung pwede dili umag sigarilyo, drugs. Sayang man tanan kung nakakana. Ang sigatag sa to sa Ginoo to mga pag-uwan. Dayon lang. Practice. Alright, dahil salamat, Sir Anoy, sa pag-share sa mong istorya. Isip usa ka Mindanaoan visual artist ug unta no padayon sa pagpasigarbo sa atong mabulokon nga kagikan og istorya. Amping permi, sir. Nagkagang salamat, Jen. Salamat, GMA. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best talk time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Dagang salamat, Angel! Maayong mga kapuso, welcome to Best Talk. Kanabuntaga atong makauban si Joel sa GMA Afternoon Prime na babawiin ko ang lahat. Walay lain pa kundi si kapuso actor Christopher Martin. Maayong Christopher, and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na at kumusta ang gising mo ngayong umaga? Yes, maayong buntag po sa ating lahat. Siyempre maraming salamat sa pag-invite sa akin dito sa At Home with GMA Regional TV. At ayun, gumising ako para mag-brush up at mag-jacket dito sa sarili kong kwarto. Yes. Ito, nakita namin ulit na napaka-poging Christopher Martin ngayong umaga. Huwag naman sa kayo masyadong ganyan. Yes. But syempre, Christopher, ito, congratulations. Sobrang ang daming na-impress sa pagganap mo as Joel dito sa babawiin ko ang lahat.
how do you feel sa naging feedback naman ng lahat ng ating mga televiewers? Actually ako natutuwa kasi hindi kasi ako nakakanood ng sa TV talaga kasi minsan may ginagawa ako paghapon. So pinapanood ko siya sa YouTube na ng GMA. Tapos nakikita ko sa comments, apektado yung mga tao. Sobrang nakakatawa. From the beginning, galit sila sa akin. Tapos biglang nung ito na yung gitna na, nung medyo alam nilang maganda talaga yung intentions ng character ni Joel. Maano sila, sabi na si Joel talaga mabait din. Yung kapatid mo, tsaka yung mama mo, pagsabi, nakakatawa kasi yung comments sila, talagang apektado sila ng soap. So sobrang nakakatawa na sabi ko, oh shucks, ang ganda ng reaction ng mga tao. At ngayon nag-lock in taping kayo for Babawiin Ko Ang Lahat. What did you enjoy most about it? Ako gusto ko yung working relationship ng lahat. From the veteran sa aming mga bata, sa crew, sa staff. Sobrang ensemble kasi nung trabaho namin na kapag may nakikita ng napapagod, tinutulungan, kumbaga parang hindi nang pressure eh. Kasi isang buwan kami na lock-in mahigit eh. So, malaking bagay yung nagtutulungan, chinecheck yung bawat isa, okay ka pa ba? Kailangan mo ba ng tulong dito? Laging ganun, lahat from the veterans, kina Kuya John, sila Miss Carmina, sa amin, sa production, ganunan siya, laging nagkakamustahan. So malaking bagay din kasi yung communication. Kasi mahirap talaga yung tutuusin yung lock-in taping na yun, sobrang hirap. Kasi nasanay kami siya after ng trabaho, uwi, pahinga na isang araw, ito kasi dire-diretso eh. From pumunta kayo doon, dire-diretso kayo nagtatrabaho. Tsaka ang yung pagod, tsaka parang lahat, validated lahat ng pagod na nararamdaman. Kumbaga lahat, ina-acknowledge. Hindi pwedeng pagod na yung isa, sabayan mo pa, papagalitan mo pa. Yun lang din yung magandang usapan from the beginning na bago kami pumasok sa lock-in. And how was it working with veteran actors like John Estrada, Carmina Villaruel? Meron ba silang mga advice na na-share naman sa'yo, Christopher, especially when it comes to acting? Actually, nung nakatrabaho ko na kasi si Mama Mine, tsaka si Kuya John, tsaka si Miss Tanya Garcia. Dati pa. Kumbaga, ito kasi, iba kasi talaga yung nagawa ng lock-in na lahat kami nakapag-usap-usap. Parang may allotted rest day kami after ng dire-diretsong work. Nagbabanding kami lahat ng cast, pati production. So nag-uusap-usap. At first, syempre, sobrang intimidated pa rin ako kasi syempre, pinapanood ko lang. Pinapanood din ng mga magulang ko dati, tapos ngayon katrabaho ko na. Na-break siya nung lagi kami nag-uusap. Na-break siya nung lagi kaming nagsabay-sabay kumakain. Kumbaga yun nga, sabi ko kasi communication is key. Talaga doon sa lock-in na yun. So malaking bagay na nag-lock-in din kasi yung working relationship namin lahat. Sobrang smooth na lahat. At ngayon, dito sa Mindanao, unfortunately, we cannot invite you pa muna sa mga regional shows. Na-miss mo ba ang mag-perform dito sa Mindanao? Nami-miss ko talaga mag-perform. At pinaka-nami-miss ko sa mga shows kasi ako kasi kapag bumababa kasi ako, lalo na pag sobrang hype yung talagang binababa ako, okay lang masugatan ako eh. Tagal nila kaming gusto makita, bababa talaga ako. Nakaka-enjoy, nakaka-miss din. Sobrang nakakalungkot lang na hindi ka na nakakapag-perform sa harap ng madaming tao. Kaya, ayun, sana matapos na yung pandemic kasi na-excite na rin ako makapag-perform sa harap ng mga kapuso natin. We share with you in that prayer dahil miss na miss ka na ng mga Mindanaoans, Christopher. Yes. Kaya nga, mas tinangkilik na lang namin yung show mo ngayon na Babawiin Ko Ang Lahat. But ano ba ang aabangan namin sa finale ng Babawiin Ko Ang Lahat? Ayan, sobrang daming revelations po ang mangyayari at abangan nyo rin po kung anong mangyayari sa character ng bawat isa. Kasi lahat, padulo, binantayan ko kasi yung script. Lahat may kanya-kanyang mark talaga na maiiwan sa soap. So yun po yung abangan nyo. And any message mo sa lahat ng ating mga kapuso na nanonood sa atin ngayon dito sa Mindanao? Ayan, sa mga kapuso po natin dyan sa Mindanao, miss ko na po kayo. Nami-miss ko na yung laging kapag may fiesta, kapag may magpo-promote kami ng show, pumupunta kami sa inyo. Balang araw po, magkikita-kita po ulit tayo ng personal at makakantahan ko ulit kayo ng personal. So yun po, ingat po tayong lahat. At yun po, stay safe, huwag munang maglalabas-labas. And yun, tuloy lang po natin yung pagdadasal natin na matapos itong pandemic. Thank you very much, Christopher. It was so fun talking with you this morning. Daghang kaayong salamat. Salamat, attorney. And that was Kapusong Christopher Martin. Siya lang mo, mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Tungod sa nagapadayong pandemya sa COVID-19, pipilagayod kanato ang nanghinam-hinam na nga makasuroy ug makarelax gikan sa stress sa atong palibot. Busa, good news alang sa mga Cagayanon, sanglit dili na kinahanglan mulayo pa, sanglit mismo sa syudad, aduna na iswak nga malaagan. Gikan sa Uptown Cagayan de Oro, mukabat lamang sa kapin 30 minutos ang atong biyahion ug ato nang maabot ang majestic Sinulom Falls and Bulao Cold Spring diri sa Barangay Tignapuluan. Human ang 35 minutos nga pagbiyahe gikan sa sentro sa Cagayan de Oro City, maabot nato kining Sinulom Falls and Bulao Cold Spring. Tara, suroy ta! Sa atong pagbaklay padulong sa sapa, enjoy na enjoy nako ang atraksyon kung asa makita gayod ang pagkapatsada sa 28 ka mga waterfalls nga anaa na himutang sa Talakag Bukidnon. Apan, nakatubang kini sa Tignapuluan sa Cagayan de Oro. Makapangangha gayod ang kaanindot sa lugar nga perfect relaxing place ug perfect alang sa mga patsadang photoshoots. Ang pangalang Sinulom nagikan kuno sa tinuuhan sa mga katigulangan kaniadto nga ang tibuok Cagayan de Oro ug Bukidnon nahutda na og tubig apan sa lugar lamang adunay supply. Busa ang mga tawo nagtapok sa lugar nga daw sama sa mga amigas nga sulom. Hinungdan nga gitawag kining Sinulom. Sa tiilan sa Mong Falls, anaa ang mabugnaw nga suba nga mausab ang gasupply og tubig sa swimming pool nga anaa sa lugar. Sagad sa mga magpamilya, kini na ang nahimong weekend bonding moment. This area is it's like 2-in-1 tourist destination. So you get to see the waterfall, then you get to bask in the atong Bulao Cold Spring. So the water there is really cold. Ako ging gipaningkamutan nung a lot of people will visit Cagayan de Oro because of its beautiful wonders. Sa 100 pesos nga entrance fee sa Sinulom Falls, ma-enjoy na nimo ang kaanindot sa kinaiyahan. Apan, sanglit wala pa nahuman ang pandemya, pahimangno sa management ang striktong pagsunod sa health protocols. Sama na lamang sa pagsuot og face shield og face mask, labi na sa pagsulod sa lugar. Di kalayuan sa Mong Falls, anaasab na himutang ang Bulao Cold Spring nga usa sa mga main attraction sa lugar. Gitawag kining Bulao tungod kuno sa hulagway sa water formation nga usa ka dakong bulto sa tin-aw nga tubig nga gadagayday padulong sa suba. Aron makaabot sa Bulao Cold Spring, kinahanglang mutabok sa very challenging 120 meters hanging bridge. Medyo taas gayud ang baklayon aron maabot sa Picas Point sa Mong Bridge. Busa alang sa mga nerbyoso, kinahanglan gayud magbaon og igong kaisog aron makalahutay labi pa nga uyog kaayo ang Mong Tulay. Human sa bridge, kinahanglan kita mosakay sa usa ka truck nga gihimong service sa resort. Kini ang nahuna-hunaan sa management, labi pa nga taod-taod mahimong lapukon ang lugar, labi na kung muulan. Anaa sa 5 ka minutos ang biyahe ug maabot na nimo ang labing bugnaw nga Bulao Cold Spring. 50 pesos lamang ang entrance fee apan kinahanglan nimo bayaran ang mga cottages sa lugar nga swak ra gihapon kaayo sa budget. Ug syempre, sa wala pagdugay, wa gayod nato na itago ang atong excitement ug gisulayan gayod kung unsa ba kabugnaw ang gipanghambog nga spring. Ug karon ato nang sulayan ang Bulao Cold Spring. Tugnaw gid kayo. Wala gid namo siya gihilaktan no, as much as possible amo gid siyang gi-preserve ang area. So ang tubig gid niya nagikan lang sa taas. So first hand gid ang tubig karon atong batian. Gawas sa mabugnaw nga tubig, aduna sa mga istruktura sa lugar nga pwede nimong kastanbayan labi na kung feel nimo magmuni-muni. Perfect outing place sa mga local tourists ang lugar, labi pa nga gawas sa Cold Spring, bugnaw sab kaayo ang hangin sa lugar. Very swak ang lugar, labi na sa mga magpamilya nga nangita og perfect tourist destination. Mga puso, di gayon mapantayan ang kaanindot sa atong kinaiyahan. Busa, kinahanglan nato kining ampingan. Ako si Cyril Chavez sa At Home with GMA Regional TV. Tara, suroy ta!
Sa pinaagi sa mga obra sa Mindanaoan artist nga si Anoy Katage nga nakasentro sa mabulukong kultura sa Mindanao. Mas naila kini og nahatagan og pagtagad sa mga international art exhibits. Samtang Jill, dili na kinahanglan pamulayo ang mga kagay-anon sa syudad aron lamang maka-experience sa kaanindot sa kinaiyahan. Sanglit anaara mismo sa Cagayan de Oro makita ang Sinulong Falls and Bulao Cold Spring nga perfect place to unwind karong summer. Samtang saya ato pang suportahan si kapusong Christopher Martin sa hapit na nga mahuman nga GMA drama series nga Babawiin Ko Ang Lahat. Mga kapuso, unta na inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Sarah Bon Bretnack nga the world needs dreamers and the world needs doers. But above all, the world needs dreamers who do. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.